Magsipo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, Lord, salamat Ginoo sa adlaw nga imong gihatag kanamo. Salamat Ginoo sa matag usa o Dios nga din naghatag Ginoo higayon para Ginoo sa pagsimba, pagdaig, paghimaya sa imong ngalan. Ginoo karon nga buntag amo Ginoong gina-surrender Lord ang among kaugalingon para diha kanimo. Bisan pa Lord sa imong mga mensahe nga pagadalon Ginoo sa imong alagad. Kini o Dios dakog tabang para kanamo o Dios, para usab Ginoo sa mga kaigsuonan namo o God, nga din Ginoo karon nawadan Ginoo sa mga paglaom tungod kay midangat kanila Lord ang nagkadaiya nga mga trahedya, mga pagsulay sa kinabuhi. Salamat Amahan tungod kay ikaw anaa kanunay. Ikaw Lord may dunay dakong tumong para sa matag usa kanamo. Karon nga kabuntagon o Dios, hinluoy Lord ang among kaugalingon para Ginoong Dios takos kami ng mga daig magasimba diya sa imong ngalan. Bisan pa Lord sa mga kabataan, sa mga hamtong o Dios, ablihi ang mga among igdulungog para masabtan namo ang imong buti pasabot kanamo karon nga buntag. Ang tanan among ginasalig kanimo ginatugyan sa pangalan ng Ginoong Hesus. Karon akong pagabasahon ang patukuranan sa atong pamalandong nini nga buntag. Dinhi makita sa Pilipos kapitulo 1 bersikulo 12 hantod sa 21 nga nagaingon. Buot kong masayra ninyo mga igsuon nga ang nahitabo kanako nakatabang Hinuon sa pagpauswag sa ebanghelyo. Tungod niini ang tanan mga magbalantay sa palasyo ug ang uban nga ani adiri nahibalo nga nabilanggo ako. Tungod kay sulugoon man ako ni Kristo.
O tungod sa akong pagkabilanggo, misamot ang pagsalig sa kadaghanan sa mga kaigsuonan diha sa Ginoo, ug milabi pa gayud ang ilang kaisog sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios sa walay ko kahadlok. Hinuon pipila kanila nagasangyaw kang Kristo tungod sa kasina ug pag-indigay, apan ang uban nagsangyaw kaniya sa maayong kabubuton. Gibuhat nila kini pinasikad sa gugma kay nasayod man sila nga ang Dios naghatag kanako sa bulaton sa pagpanalipod sa ebanghelyo. Apan ang uban wala magsangyaw kang Kristo sa kinasingkasing gayud kundili tungod kay buot silang magpadako sa ilang kaugalingon aron kadugangan ang kalisod nga giantos ko sa bilangguan. Apan kini walay balik kanako, gikalipay ko kini basta lang isangyaw si Kristo sa bisan unsang paagi, hiwi man o matarong ang tuyo. Og magpadayon ang akong kalipay kay nasayod ako nga tungod sa inyong mga pag-ampo og sa panabang sa Espiritu ni Hesukristo, buhian gayud ako. Ang dako kong tinguha og paglaaw mao nga dili gayud nako pakyason ang pagtuman sa akong dako kong tinguha og paglaaw mao kini. Dili gayud nako pakyason ang pagtuman sa akong katungdanan. Magmaisog hinuon ako sa tanang panahon labi na gayud ning panahona. Aron makapasidong ako kang Kristo, buhi man ako o patay. Kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo ug ang kamatayon maghatag og dugang nga kabulahanan. Ug diri usab sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 8 nga nagaingon: Sa katapusan mga igsoon, puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angayng daygon, sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom, ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, ug nadungog, ug nakita diri kanako. Ug ang Dios nga nagahatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo.
kanatong tanan mga igsoon. Labi na gayon niadtong naalang sa ilang panimalay karon kay dili makaadto sa iglesia tungod sa mga protocols. Kanato nga tanan nga uban nato sa pagsimba nini nga kabuntagon ay buntag kanatong tanan. Sugdan ko kini nga pamalandong sa usa ka istorya. Adunay usa ka tag-iya, usa ka dako nga yuta, na-discourage siya, maong nag-decide siya nga iya kining ibaligya. Duol siya sa usa ka realtor para i-promote ang iyang ibaligya nga property. Tuon man, ang maong realtor, naghimo og usa ka advertisement. Apan una niya kini gipagawa sa TV, iya usa nga gipadayag ngadto sa tagya. Ang maong ad nag-ingon, adunay baligya nga yuta, patag, gwapo ang balay, tambok ang yuta, presko ang hangin, adunay gamay nga sapa, ug layo ang maabot sa imong panglantaw. Ug miingon ang realtor, okay na ba kini sir? Ang tag-iyaming tubag, pwede ba basahon nimo og balik? Tuod man, gibasa kini sa realtor. Human sa ikadong pagbasa, ang tag-iyamingon, ayaw na ibaligya og dayon ang akong property. Kay ang imuhang gi-promote, mauusab ang gitinguha nako. Maigsoon, gisundan kini sa usa ka writer nga mipuno nining mong istorya, nga matod pa niya, adunay duha ka naglawig sa dagat, ang isa paingon sa east, ang isa paingon sa west. Ang ilahang rumbo dili pinaagi kung asa sila gidala sa hangin, kung dili kung asa nila gusto nga muadto. Ang kinabuhi igsoon, susama usab nini, kung unsa ang atong gihatagan og bili, ug kung unsa ang atong gifokusan, will determine the decision nga atong pagahimuon. Maong nag-ingon si Apostle Paul sa Philippians chapter 4 verse 8, nga gibasa na kaganiha og akong pagabasahon pag-utro. Sa katapusan mga igsoon, puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angayang daygon sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Siguro mga igsoon, daghan kanato ang naka-memorize na nini. Ug sige nagkadungog niini nga verse. Apan kun atong pamalandungan pag-ayo ang presente nga panghitabo sa atong palibot murag sukwahi sa pahimangno ni Apostol Pablo. Obserbahan nato mga igsoon. Tan-aw tag TV, minaw tag radyo, basa tag mga newspaper, sa atong kasagaran nga madungog, mabasa nga mga news. Daghan moingon kanato nga mga fake news. Mga negatibo nga mga panghitabo. Ngano man kini mga igsoon? Ang tinuod mao tungod sa commercialization. Gi-commercialize pagmayo ug ang bugtong rason nini aron makakita og dako. Tungod maigsoon, kay daghan kanato, mas pilion nga madungog ang mga negatibo tungod kay makachismis dayon ta. Naobserbahan nato pagmayo, kung mga maayong balita, dili paspas ka na mukalat sa social media, ug bisan pa man, atong ipaabot ngadto sa atong mga isigkataw. Apan kung negatibo gani nga mga editorial, perting paspasa. Paspas pa, mudagan sa raptor. Apan nini nga kabuntagon maigsoon, atong tun-an nga ato kining pagaputlon kini nga mga negatibo nga ato ang gina-adapt dili ta exempted nga mga Kristohanon. Now nasayod kita nga sa atong palibot karon nga panghitabo ang COVID-19
Grabe na pod, nag-level 3 na ang ubang mga lugar. Og dugangan pagayod sa epekto sa bagyong Odette. Nagtuo ako nga daghang mga tao sa tibuok Pilipinas kauban na kitang mga Kristohanon apektado sa pagbati nga negatibo sa atong matag usa ka kaugalingon. Mao ini nga kabuntagon sa atong gibasa nga patukuranan, Paul has mentions negative things in his life ug ako kining gitawag nga tulo kayo. This is the 3 points for us this morning. Apan si Pablo nagpadayon og gipakita niya nga ang Dios magahimo og maayong butang luyo ni ining mga negatibong mga panghitabo. Magaampo kita mga igsoon. O Dios nga labing gamhanan, among gitugyan kanimo Ginoo ang among pagsimba karon. Hikapang matag usa Ginoo nga sa makadungog sila niini nga mensahe, ang panglantaw nila sa ilang kinabuhi labi na gayud sa mga butang nga mga negatibo Ginoo, mautro pinaagi nining imong mensahe. Busa kami nagampo Dios nga ang mga pulong nga magagula sa akong baba kini haom sa imong kabubuton. Kanimo na mo ginatugyan tanan in Jesus name. Amen. Maigsoon, nag-ingon ko ganiha, nga adunay tulo kayo nga mga negatibo nga nagapanghitabo sa kinabuhi ni Paul. First, you, unpleasant circumstances. Ngilad nga panghitabo. Paul begins by talking unpleasant circumstances. Now, basahon ako sa verse 12, nag-ingon din Philippians chapter 1 verse 12, "But kung masayra ninyo mga igsoon, nga ang nahitabo kanako nakatabang hinuon sa pagpauswag sa Ebanghelyo." Naunsa man day nahitabo kay Paul? Niining panahona, naa siya sulod sa selda. Napriso siya mga igsoon. Busa, bisan kinsa siguro kanato kung napriso ikaw, ngilad gayod ka na nga panghitabo. Apan, kung basahon nato sa in English kining verse 12, nag-ingon din "Now I want you to know, brothers, that what has happened to me has really served to advance the gospel." Kining pulong nga gospel, gikan sa Greek word, nga translated, advance. Apan na kini interesting history. Kini unang gigamit sa woodcutters, diin sila mo'y mag-una sa army, sulod sa usa ka lasang, aron i-clearing nila ang maong lasang nga agianan sa army, aron pag-agi nila, wala na'y makababag, kay nauna naman ang woodcutters na advance na sila paghinlo nini. Paul is saying, all these things that have happened to me have resulted in clearing the way so that the gospel might be preached more effectively. Tuod man igsoon, bisan pa sa negatibo nga panghitabo, sa verse 13 ningon, tungod niini ang tanang magbalantay sa palasyo, ug ang uban nga ni adiri nahibalo nga nabilanggo ako tungod kay sulugoon man ni Kristo. Kita na to mga igsoon. Kung tugkaron na to pagmaayo, ang pagbati ni Paul, even nga naa siya sa prisuhan, naa siya ligon nga baruganan, nga di niya taguan nga sulugoon siya ni Kristo. Adunay mga Bible theologians nga nag-ingon, nga tungod kay si Pablo, ilang giila nga high-profile inmate, mao nga adunay ligon kaayo nga mga security nga gabantay kaniya. Proof of this, every 6 hours nagakambyo og security guard. Plus, inside sa selda, naapagyoy another nga security nga tapad ni Paul nga nakapusas silang duha to make it sure nga dili gayod makagawa si Paul. Now, nakita kini ni Pablo nga usa ka maanindot nga higayon aron iyang mapadayag si Ginoong Hesus ni ining gwardya
nga nakapusas kaniya. There was no way that the soldier could escape. And it worked. Kaya kung basahon nato ang tumoy sa bersikulo ni ining Philippians, tumoy niya chapter 4 verse 22, niingon dinhi, nangumusta usab kaninyo ang tanang katawhan sa Dios. Take note, tanang katawhan sa Dios, diri labi na ang mga nangalagad sa emperador. Both pasabot igsoon, what had happened to Paul has advanced the gospel even to the house of the emperor. Kini nagpamatuod lamang nga igsoon nga adunay mga sundalo nga mga gwardya nga nahimong magtutuo, and the gospel made its way into the pagan household of Caesar, all because Paul was in prison. Di ba positive result mga igsoon? Aduna pay laing mga positibo nga panghitabo sa pagkapriso ni Paul. Sa verse 40 nag-ingon dinhi, ug tungod sa akong pagkabilanggo, misamot ang pagsalig sa kadaghanan sa mga kaigsunan diya sa Ginoo, ug milabi pagayod ang ilang kaisog sa pangsangyaw sa mensahe sa Dios sa walay kukahadlok. Kita na ito mga igsoon. Ang buot pasabot ni Paul nga tungod sa iyang mga kalisod ug sa mga butang nga nagapanghitabo sa iyang kinabuhi, daghan ang mga magtutuo nga mas na-encourage pa. Ilang nakita kung giunsa sa Dios pagproteksyon, labi na sa mga mapait nga sitwasyon, gingon nato unpleasant circumstances, gidasig siya sa Dios o giatagan siya kusog, labaw pa kaysa iyang kaugalingong katakos. Ug ang mga magtutuo igsoon nga naa sa gawas, nakasugat usab og mga unpleasant circumstances. Apan tungod kay nasaksihan nila nga ang Dios wala nagpasagad kay Pablo sulod sa silda. Maong ila usab gibati ang kaisog nga ang Dios ni Pablo magabuhat usab kanila nga naa sa gawas nga padayon nga nagasangyaw sa ebanghelyo to advance the gospel. Now adunay usa ka ilustrasyon. Adunay usa ka tawo nga ginganlag si Bob, diin ang iyang friend nga si Bill na heart attack. Nahapit mamatay ni si Bill. Apa nakaluwas ra. Sa dihang ibisita si Bob, nangutana siya kay Bill, sa dihang naatake ka, unsa man ang imong gibati? Si Bill mingtubag, I hate it. It almost killed me. Mingingon si Bob, gusto pa ba ka nga makahiagom ni adto gutro? Si Bill mingtubag, dili na gyud ay. Si Bob na po nangutana, gusto ba nimo nga makahiagom ang imong mahigala susama ni adto? Si Bill mingtubag, dili pod ko buot nga makahiagom sila. Si Bob padayon nga nangutana, karon nga maayo na ang imong pamati, mas gihatagan ba nimo og bili ang kinabuhi kaysa kaniadto? Bill answer, yes I do. Nangutana na sad si Bob, kaniadto lig-on man ang inyong relasyon nga mag-asawa, mas nilig-on pa ba kini karon? Bill mingtubag, yes. Last nga pangutana ni Bob, and what about your relationship with God? Bill replied, mas mingduol pa ko pag-ayo sa iya kaysa kaniadto. Ang mensahe niadtong ilustrasyon mo, God can take the most negative things happen to us in life and make them positive. If we'll just focus on the positive that is there. Kanato karon, what are you chained to this morning, mga igsoon? Unsay nakahigot kanato karon ang kabuntagon? Are you chained to an imperfect body? Are you chained to a declining health? Are you chained to a job that has no future? Are you chained to a loneliness or grief or despair? Then you need to stop and ask, how can God use this to advance the gospel? Mao ka ng unang yung maigsoon, unpleasant circumstances. Second you,
unreasonable people. Mga bati nga mga tao. Second, Paul talks about unreasonable people. Verse 15 atong pagbasahon mga igsoon. Chapter 1 verse 15. Hinoon pipila kanila nagsangyaw kang Kristo tungod sa kasina ug pag-indigay apan ang uban nagsangyaw kaniya sa maayong kabubuton. Verse 17. Apan ang uban wala magsangyaw kang Kristo sa kinasingkasing gayod, kundili tungod kay buot silang magpadako sa ilang kaugalingon aron kadugangan ang kalisod nga giantos ko sa bilangguan. Kita na ito maigsoon. Buot pasabot ni Paul dinhi nga adunay mga gasangyaw nga nag-isip kaniya nga kakumpetensya og nasina kaniya. Now, kabalo ta maigsoon, kung ang tao masina, unsa iyang buhaton sa iyang isikataw. Mangita gayud siya og pamaagi aron ang iyang gikasinahan maut-ut og samot. Ila kining himuon kutob sa tanan nga negatibo aron mas maut-ut pa nga sa ilang pagtuo nga human ni ana nga naut-ut na pag-ayo ang ilang gikasinahan sila maoy mapataas. Kanatong tanan karon maigsoon. Nakaila siguro kita kay Billy Graham, Pastor Billy Graham. Siya inila nga usa ka maayo nga preacher, maayo nga missionary, usa ka tawo nga walay mansa. Daghan ang libro ang gisulat may tungod sa iyang kinabuhi, sa iyang ministry, ug daghan pa ang mga investigative reporter ang nangita ug sipyat aron makriticize nila si Billy Graham. Apan si Billy, igmat kayo sa iyang mga gipanghimo. Tungod kay daghan ang mga mata nga gatutok kaniya. Busa, kung asa siya mo adto, naa siya'y advance party. Ang hotel, ipacheck niya daan, nga tingalig na ibabay na daan, nga gapundo dito, niya pa makitaan siya, nga musulod, maisyo, hinoon siya. Tuod man, sa iyang crusade dito sa Paris, France, hapit gani ko nakaadtuan ni. Bisag sa sobra niya kaamping, usa ka tabloid ang nagbalita nga si Billy Graham adunay kauban sa kwarto nga dili niya asawa. Ug ang hotel nagrehistro sa pangalan nga mao si Beverly siya. Apan nasipyat ang tabloid tungod kay wala sila makaila kung kinsa kadtong maong babae, mga igsoon. Si Beverly siya, usa ka suod nga higala, og soloista di ay ni Billy Graham. Buot pasabot, bisag asa siya mo adto, naagyod kining bayhana. What was the message for this story? Even to this day, anyone who is in a position of prominence is subject to all kinds of criticism. Siguro dili tago na to, even ang atong presidente. Tungod sa iyang kasikat, perti ang criticism nga iyahang nadawat. Why? Tungod sa mga bati nga mga tao. Unreasonable people. Kay daghan mga igsuon ang mga sinahon ni ining kalibutan tungod kay naa pa ang presence sa sala. Apan, balik ta kay Paul. Unsa ba ang iyang gibati ni ining mga nagsangyaw nga lain ang tumong aron maot-ot siya? Verse 18, basahon na to. Ingon dinhi. Apan kiniwalay balik kanako. Gikalipay ko kini basta lang isangyaw si Kristo sa bisan unsang paagi hiwi man umatarong ang tuyo. Kita na ito mga igsoon? This is one of the most incredible verses in the Bible. Paul says, but what does it matter? The important thing is that in every way, whether from false motives or true, Christ is preached, and because of this, I rejoice. Kita na ito mga igsoon? Napriso na siya, naapay mga sinahon nga mga tao,
nga naningkamot nga maut-ot siya, pero unsa ang response ni Paul? In every way, whether from false motives or true, Christ is preached. That's the importance. And because of this, I rejoice. Nagmaya gyapon si Paul. Nung balik na po tayo sa adunay usa ka sikat nga basketball player. Siguro kaila mo nini nga famous coach po. Coach mo si Pat Riley. Nagsunggid siya may tungod niining basketball player nga sikat. Buhi pa karon, Magic Johnson. Matod pa niya nga sa dihang nag-college si Magic Johnson, nakitaan na nga maayod siya modula. Nay mga games nga 50 points si Magic Johnson, 5 points lang ang iyang kauban. Moong wapo nalipay ang iyang mga kauban ng mga players sa college pa. Pati ang mga ginikanan. Now, miabot ang panahon nag-istorya si Magic Johnson nga himuon siyang playmaker. Tuod man ang tanan niyang mga kauban na enjoy, na happy tungod sa iyang gibuhat. So 2 years lamang siya nga nagdula sa college, uping sulod na siya sa NBA. Pag-abot niya sa Lakers, LA Lakers, tungod sa kadaghan sa stars, kanyahay sila og ilahang kaugalingong play. Nga pildi sila mga igsoon. Maong miingon si Coach Pat Riley, himuon tika og catalyst sa team. Siya ang playmaker. Tuod man migsugod si Magic Johnson. Before nagsugod ang dula, mingon siya ka Byron Scott. Himuon tika nga number 1 scorer sa atong team. Kay ihatag nako ang bula sa imuha. Nahitabo gayod kini mga igsoon. Sa mga pasa ni Magic Johnson na himong number 1 scorer, si Byron Scott niya itong panahon na silang team. Si James Worthy, usab, iyang gingnan, nga naman wala man ka ma-appeal sa All-Star. Pangandam kay hatagan tika og mga plays, ug tuod man, nadala si James Worthy sa sunod season sa All-Star Games. Niadtong tungura si Abdul Jabbar, ang pinakataas og puntos sa NBA, apan before ka na nahitabo maigsuon, pinaagi sa pasa ni Magic Johnson. Usa siya nahimong high scorer sa NBA niadto nga season. Riley said, Coach Pat Riley said, if you look at the videotape, you'll see Magic Johnson leaping into the arms of Kareem Abdul-Jabbar. And if you look closely, you'll see tears streaming down his cheeks. He said, he is the most unselfish basketball player I've ever seen. Now my question is, if that attitude can happen in basketball, can't it also happen in our lives? If we can become that unselfish and our desire is to make other people look good, to encourage each other, to build each other up, isn't that exactly what we are supposed to be doing as Christians? Maigsoon, kini ang dakong challenge. Kung nahitabo ka to sa basketball court, ang unselfish nga kinaiya, how much more kanato nga mga Kristohanon, mas labaw pa. Paul says, the only thing that matters to me is that the gospel is preached. Balik na maigsoon ang first you, unpleasant circumstances, ngilan nga panghitabo. Second you, unreasonable people, bati nga mga tao. Third you, and last, uncertain future. Walay kasiguruhan nga ugma. Finally, Paul mentions his uncertain future. In verse 19, ingon din basahon ako. Kay nasayod ako nga tungod sa inyong mga pag-ampo og sa panabang sa Espiritu ni Jesucristo, buhian gayod ako. 20. Ang dako kong tinguha og paglao mao, nga dili gayod nako pakyason ang pagtuman sa akong katungdanan. Magmaisog hinuon ako sa
tanang panahon, labi na gayod ning panahon na sa iyang pagkapriso, aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi man ako o patay. Na maigsoon, buot pasabot ni Pablo ninhi, nga moatubang siya sa ukmanan sa Roma. Nan, kung makit-an siya, nga sad-an siya, patay siya. Apan kung di siya sad-an, buhian siya. Apan maigsoon, ang ingon sa verse 20, ang dako kong tinguha, ug paglao mao, nga dili gayud nako pakyason ang pagtuman sa akong katungdanan. Magmaisog Ginoon ako aron sa tanang panahon, labi na gayod ning panahon na. Unsang panahon na? Panahon sa iyang kalisod. Mapasidunggan ko si Kristo, buhi man upatay ako. Kita na ito mga igsoon. Wa na'y sure ang iyang ugma, pero ang baruganan ni Paul ug ang iyang panglantaw, buhi man siya upatay, mapasidunggan niya si Kristo. Nga sa taliwala nila, aduna siya kaisog, nga pinaagi sa iyang pagpamulong o pagbuhat, kining tanan makahimaya kaniya. At ubangan sa Roman Judges, iya gihapong barugan ang iyahang pagtuo ngadto kay Kristo. Kay mato pa niya, bisag mamatay pa siya, or buhion pa siya, walay bali, ang importante, mahimaya niya ang Diyos. Paul says, for to me, to live is Christ, and to die is gain. That's on verse 21. Now, if you were going to write that verse, kita ka pa sulaton niya nga verse maigsoon. Unsahon ka na to pagsulat? Imoingon ta? For me, to live is money, and to die is to leave it behind. For me, to live is family, and to die is to leave them alone. For me, to live is pleasure, and to die is to miss all the fun. For me, to live is fame, and to die is to be quickly forgotten. For me, to live is power and influence, and to die is to become insignificant. The Living Bible paraphrase it this way. To me, living means opportunity for Christ, and dying, that's even better. Na maigsoon na doon ay usa kay nila, alagad sa Dios, ang edad na siyang 90, na nasiya sa ihang deathbed, na nagpingit siya sa kasakit, sa pipila ka gutlo, kalirong, ang iyang mga anak, kay murag hapit na yun, mo goodbye ang ilang papa, guba ang naong. Sa kalit nang, nakita nila nga nautro man ang naong sa ilang amahan. Yeah, peaceful na kayo, ana nagsakit, nakita nila nga malinaw na gyud ang naong nya uban pa sa pahiyom, taod-taod mibuka ang mata sa ilang amahan, himalatyo na. Gituyod ang iyang mga kamot ug mingon, nakita na nako. Nakita bosab ninyo? Sobra kay kanindot ug human ni ana namatay ang maong amahan. And that's why Paul could say, for to me to live is Christ, and to die is gain. Ngano mga igsoon? Tungod kay nakita na niya ang mas maayo pa sa unahan. No, ang pagtapos mga igsoon, dalhon ko kamo sa usa ka istorya. Doon na sa kabata, nalipay kayo, lipay man gyud siya Lunes, Santo, Biyernes, pero mas lipay gyud siya pag-abot ug Sabado. Tungod kay mao na nila ang ilahang regular routine sa iyang papa nga mamasol sila sa usa ka sapa. Sa iyos buntag mata siya, apan ang iyang kalipay maigsuon ay lisdan og kasuko.
tungod kay ming bundak ang kusog nga ulan, maong dili sila makagawa sa balay aron mamasol. Pagsikaran niya ang ilang bangko, bisag unsaon lag alam-alam sa iyang papa, di gyud siya muundang sa iyang kasuko. Ina sa amahan nga, blessing man ni sa mga farmer ning ulan na, wag gyud yapon siya mikalma. Tuod man maigsoon, lunchtime, ming undang ang ulan. Ug mao nga mingon ang amahan na napatay oras para muadto para mamasol. Tuod man dito sila namasol. Masol nila, bisan pag half day lang sila dito maigsoon. Ang kadaganon sa ilang nakuha, mas daghan pa kaysa ilahang regular days nga whole day sila. Pag uli na nila, giluto sa mamang isda ug pagkahuman sa dihang magsugod na sila sa pagkaon, gihangyo sa papa ang mong bata sa pagpasalamat. Duko ang bata, silang tanan. Nagampo ang bata. Mao kini ang pagampo. Ginoo, kung nasapot ug nagbagulbol ako sa sayong kabuntagon kaganiha, kana tungod kay wala nako makita kung unsa ang maayo ug anaa sa unahan. Dili ba usab mga igsoon? Mausab kini ang dali nato nga himuon. Minsay karon nga buntagon nagtudlo kanato. We will focus on the positive. Ang tulo kayo mga igsoon, atong gisgutan, unpleasant circumstances, ang response ni Paul, dili negatibo mga igsoon. Ang response, what had happened to me has helped to advance the gospel. Unreasonable people, mga ngilad nga mga tao, ingon siya, bisabisan sa unsang paagi, hiwi man ang ilang tumong ug matarong, ang importante mao nga masangyaw ang ebanghelyo. Ikatulo, uncertain future, apan ang brugana ni Paul, buhi man siya o patay, ang importante mahimaya ang Dios. Pagkanindot nga baruganan, igsoon. Luyo sa mga negatibo, ang gilantaw ni Paul, nangita siya positibo nga anaa ni ana nga mga panghitabo. Now, mga igsoon, i-diagram ko ni. Sa mathematics, ang symbol nga positive is plus. Plus. Sa Christian life, ang symbol sa positive is cross. Natanaw na ito mga igsoon. Naghisgot taganiha og tulok kayo. Ato dang isumpay ning tulok kayo kung makita ba nato ang cross. Na mo kini mga igsoon. Pilmirong yo, ikaduhang yo, ikatulong yo. Kung tanaw na to pagmayo, this is not a cross. Naay kulang igsoon. Naay kulang. Now, ibutang nako ning kulang, akong gidugtong sa taas, nakita na to, na kumplito na. Ganiha, tulog kayo, naay gap sa taas, and it make it the cross. Bot pasabot maigsoon, ang tulog ka negatibo sa atong kinabuhi, magpabilin siya nga negatibo kung wala kining naa sa taas. Let's see kung unsa ning naa sa taas that fill the gap. This is an inverted C which stands for Christ. Buot pasabot igsoon nga sa tanan nga panghitabo sa atong kinabuhi, negatibo man kini mga igsoon, mahimong positibo lamang kung naa si Kristo sa matag usa kanato. It is my prayer nga unta ang positivity ni ini nga kalibutan nini nga nasod magsugod kanato nga mga Kristohanon tungod kay naa
kanato si Kristo. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan sa ngalan sa Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Mga puta. Mahigugmaon, maluluyon, namo nga Dios. Nining atak na Ginoo. Aniya na usab ang imong mga katawhan, nagaduol kanimo. Uban sa pag-ila. Sa imong gugma, sa imong grasya ug kaluoy sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios nga gitagaan mo na usab kami og laing higayon. Aron kami makasimba kanimo pinaagi sa espiritu ug sa kamatuoran. Nining atak na o Dios, tabangi kami sa pagsusi sa among mga kaugalingon. Aron kami o Dios mahinlo sa imong atubangan. Diha sa tanan nga mga kahugawan nga among nahimo, among nahuna-hunaan ug among gibati. Aron kami andam usab na mudawat sa imuhang kaluoy, mudawat sa imong grasya ug sa imong gugma nganhi sa among mga kinabuhi. Busa o Dios naghangyo kami nga ikaw magapabati sa imong balaang Espiritu Santo sa among mga kinabuhi. Aron o Dios mahimo kaming takos, mudihok, mubuhat sa imong kabubuton alang kanamo. Nining atak na Ginoo, nagaduol kami uban ang pagtuo nga diha kanimo maka sinati kami sa kalamdagan tungod kay ang imong mga pulong o Dios nagsilbi nga lampara sa among mga kinabuhi, sa among inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi uban kanimo sa imong katawhan ug bisan pa sa among mga panimalay. Salamat o Dios. Ang imong mga pulong wala magkulang sa matag usa kanamo. Kung dili kini maoy nagagiya kanamo. Aron kami o Dios makabuhat sa imong kabubuton. Aron kami o Dios musubay sa kamatuoran. Tungod kay ikaw man Ginoo ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kung bisan pa o Dios mawala ang tanan sa tibuok kalibutan, apan ang imong mga pulong magapabilin. Salamat Ginoo niining maong asaad, salamat niining maong pasali. Ug hinaut o Dios nga sa among pagsaulog sa National Bible Sunday, kini mo ay magpahinumdum kanamong tanan nga bililhon gayud ang imong mga pulong. Bililhon gayud o Dios ang imong mga pahimangno. Bililhon gayud o Dios ang imong tingog pinaagi sa imong mga pulong. Busa aniya kami karon nagaduol kanimo uban ang mapaugsanon ng mga kaugalingon. Pag-ila sa among pagkamakasasala, pag-ila sa among mga kaluyahon, o pag-ila o Dios na kami walay mahimo kung dili ikaw magalihok sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios sa among mga kaigsuunan, mga miyembro sa imong iglesia, mga pastors, mga leader sa simbahan, mga leader sa nasod, nasyonal man o lokal. Salamat sa kaalam o Dios nga imong gituga sa matag usa kanila. Aron o Dios diha sa ilahang pagpadayon sa pagpangulo sa nasod, sa mga barangay, bisan pa Ginoo sa mga syudad, probinsya, bisan pa diha sa imong iglesia o Dios. Ikaw gayud magahari sa ilang mga kinabuhi. Ikaw gayud o Dios magatimon kanila aron dili ang ilang mga kabubuton may matuman, kung dili ang imo gayud Ginoo ang kabubuton may matuman diha sa ilang pagpangulo. Ginoo, salamat sa ilang mga kinabuhi. Isan pa o Dios sa tanan nga naningkamot aron ang imong mga pulong maabot gayud
sa tanang sulok sa tibuok kalibutan. Usa, panalangin ni ang tanan nga nagdala sa imong mensahe. Mga pastor, mga ebanghilista, ang tanan o Dios nga naningkamo, kung ang imong mga pulong, dili kayo makawin. Usa o Dios, daghang salamat nini mong higayon, gitugyan namo, padayon kining among panimbahon, uban ang pagtuo nga ikaw gayon, buhi sa among taliwala, iha sa among mga kinabuhi. Mananangini kaming tanan Ginoo, tugyan namo kini kanimo, uban ang pagtuo nga kini moabot sa trono sa Iglesia. Tanan tungod lamang sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo nga Diyos. Amen. Tuta karon sa atong mga pahibalo o mga pagpasalamat, Bible Sunday, kung kay kanigi proklama sa ato po na presidente. Of course, makanunayon nato nga pianista, si Erica Panotis, ang mga choir members, nga kanunay gyud nagaanhi, nagahatag sa ilang panahon, o sa ilahang kinabuhi, aron makapadayon kita sa atong mga buluhaton niini, atong panimbahon. Kung dili po ta makaingon ani kung wala po ang ato ang multimedia director si Pastor Wenzel Dihulde. So mao kini ang ato mga kahibalo, mga pagpasalamat. Salamat ta sa Ginoo tungod kay makapadayon kita pinaagi sa iyang pag-uban ug pagligod kanato. Atong itugyan karon ang atong mga kaugalingon sa Ginoo alang na usab sa pagsugod sa lain nga semana sa atong mga kinabuhi. Manindog ta, awiton ang himno sa pagmantala, nothing is impossible. Impossible things
Ginoo walay posible diha kanimo. O Dios, nagsalig kami nga ang tanan nga mga hitabo imong gitugot aron nga maukay kami, makahatagan kami ng oportunidad nga magtimbang-timbang sa maayo, mapuslanon o dili mapuslanon. Yatagan kami nimo Ginoo sa mga gumunhap sama nining COVID-19, sa mga issues sa relationship, sa among kinabuhi sulod simbahan o sa gawas sa simbahan. Itugot nga taliwala niing tanan, creatively we can handle things. Tungod kay mukonsulta kami kanimo ug maminaw kami sa imong pulong ug nga makahimo kami o Dios. Ginamahan sa imong espiritu nga iasdang namo ngadto sa unahan unsay maayo mapuslanon ug kun dunay kinahanglan tul-iron Ginoo, tabangi kami nga matulid kaming tanan sa simbahan, kaming tanan sa pamilya, kaming tanan nga imong alagad, obispo, pastor, conference minister o mga laiko. Aron o Dios sa among pagpangalagad kung dunay mga nangahiwi, kung dunay nagumot, matulid kini, maplansa kini, mahapsay kini. Ug masangkap kami ingon nga imong katawhan sa pagbuhat sa matarong sumala sa imong kagustuhan. Sa ngalan ni Jesus kini among pag-ampo. Ug dawata igsuon ang gahom sa Dios nga makapabag-o kanimo. Paminawa ang pulong sa Dios nga mutulid og nagbadlong kanimo. Og himua ang iyang gitudlo kanimo aron masangkap ikaw ingon nga iyang anak. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. O amen.